Walay gipiling edad ug estado sa kinabuhi ang edukasyon alang sa mga determinado. Kini nga 42 anyos nga mahan nang inabuhi alang sa iyang pamilya ug alang sa iyang pagtungha sa kolehiyo. Si Femari Dumabok sa report. Nag-viral online kining mga graduation pictures ni Jesus Fuentes, 42 anyos. Mapahiyomon og magarbohon nga gasulob siyang tuga. Sa personal, lingaw siyang ikahinabi, apan luyo sa tanan, napuno sa kasubo ang iyang kasinatian. Gani sa matag karon og unya, motibi siya samtang magsaysay siyang kinabuhi tungod sa kalisod nga iyang naagian. Sa sudunong bahin sa sitio Paloma, Barangay Labangon sa Dakbayan sa Subo, nagpuyo ang Baneng Fuentes. Dinhi sa bayong-bayong siya nagpuyo uban siyang asawa gupat ka mang anak nga iyang payungan taliwa sa kagabion kun mag-uwan samtang nahinanok. So kad elementary ug na high school na lang, naundang-undang iyang pagtungha tungod sa kalisod. Gani mitapos siya sa high school sa edad nga 24 anyos. In my high school life, sometimes ka naman sa kuspunta, nasa ko'y pakulo nga, lumpia, nguyong, nga na, memorizo na ko na ma'am, kaya aron ma-attract ang customer, mahalinan ko nasa lupis man. Lumpia, nguyong, bula-bula, nung ganit sa ato, ginapot pa siya, bulinaw. Dawi nga mag-inana ko, dawi mo silang mamalit. Kuhay, kita rin ganun mga pobre mag-inani, no? Na ako na napakauaw ta, ni maaantang buang, makaana, siguro ma'am, kita naman taon pobre, ay, mga dato. Sud sa 8 ka tuig maglakaw siya nga mamaligya og chicharon. Hangtod nga may mihatag kaniya og bisikleta. Nagampo siya nga makatungha sa kolehiyo samtang padayon siyang panginabuhian. Tuig 2018 dihang nagsugod pagtungha sa Talisay City College. Ug karong Agosto, usa siya sa mga mo-graduate sa kursong Bachelor of Elementary Education sa TCC. Ngayon ka mo sa kakausan, rest ko sa kong self, luim si papa, nana ko nga, kasi kung ang buhato na niya, forever sa kong inani, mukha anak ko sa kukulingon ko, mamatay naman lang kaya kong inani niya. Kaya wala ko gibuhat sa kalibutan, pero saan naman sa siguro niya ako, ako na anak ba? Ako lang sigurong buhaton ang tanam, sa unsa lang pakulo. Nana ko nga unta. Kung mag-graduate maging ko, di magatrabaho na lang ko eh. Nakapalit ko kay magsuri-suri, alaw na lang pud namo kay ngan lagi nga naningkamot pud siya ba sa mga estudyante nga Talisay no. So gikan gyud sa Talisay. Pero it so happen lang tingali nga at that time nga nag first year sa dinhi, dunay slots nya ato man gyud ang tabangan pod ang mga neighboring nga mga estudyante. Tambag ni Fuentes sa iyang mga anak nga maningkamot sa pagtungha, taliwa sa ilang kalisod. Na makahinanglan gyud ita nga may eskwela kita kay importante gid sa kinabuhi ang edukasyon. O katusad ning mga tao nga unsa pa mo diha namunit pa mo lata, unsa inyong gitarbaho, at least limpyo, o kato mga driver tricycle or mga motor kung ganahan mo nga may eskwela, I encourage nga eskwela mo sa inyong o pahalag pila inyong edad. Dang hinaot siya nga siyang pagtapos sa kolehiyo, makakita dayon siya og trabaho aron makapatukod siya og arang-arang nga kapuy-an ug kaharuhay alang sa iyang pamilya. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.